Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ang usa na pug kanta nga baguhay pa lang gi-upload nila sa France Rhythm. Ang ilang pagkakabiran nga kanta karon mao ang Don't Speak sa No Doubt bali. Ininindot po nga kanta kay nakakuan gid ani sa kaulit tawa pa ingon ani. Oo, nakapas ko ani nga tugtugan bali kay kuan. Oo. So, makaana ko nga kaning nga mga kanta nga ingon ani bisag dugay na bali indot ka pong paminawon pero depende gyapon na sa nagtugtog o nagkanta gyapon watong tanawon kung giunsa po ang ilang pagka cover ani o pag-interpreto sa pagtugtog o sa pag ariglo aning mga kuana kay kada usa gyud kabanda na magay mga lain-lain ng style bali sa ilang pagtugtog, di ba? Atong tanawon kung unsa gid ang ilang performance karon. Sige. Pero ay ata magsugod sa mga bag-o diha nga nakakita sa aton video karon. Nya bag-o ka, nya giganahan. Wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni. Okay? Sige. Yata magdugay. Magsugod na ta. Okay. Sugod na ta. Kuwapo yung tingin sa gitara. Char dahil ni ka-char. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be bali ay sa balik karon ang gakuan balik karon sa pagsugod pa lang ang iyong nagduyog bali ang gitara ni Chin o si Francis sa iyang bass nindot kay paminawon murag original good atan padayon sa ta and if it's real I don't want to know. Okay. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Oh, memories, they can be divided. Grabe gini. Kaning tingog ni Char ba? Lagi pagka-rock yun. Na pa yung pagka-rock po ng pagka-tingog ni Char yun. Indot kay paminawon ba kay basta ingon aning mga pisa bali. Kung siya mo kanta ng aning English nga ay pagka-rock gali. Nindot kay paminawon sa iya. Kay ang litok bangod sa iya nga sa iyang pagkanta. Nindot kay paminawon, di ba? Padayon sa ta. So we're all together, di ba? Nice mo kayo pag-Sony dudes ba? Okay. Grabe bagsakan, no? Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. No, don't speak. I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Okay. It's so late, we gotta stop pretending. Blending Backup bali, backup na yung chin.
Okay. Adlib chin ah. Nindot kayong tingog sa gitara oh. Kuha magyud. Sa karon no, sa atong nakita karon sa pagtugtog ani atong gimakuan gid nga si Francis nagkuan gid siya sa iyang mga anak balik ko sa iyang mga bagsakan bali o karon no nitan-aw siya sa pag-lead ni Chin bali kay usa mo guna nga kuan ko kay paas maka makadima o pagka kuan ba tapoy anang kwerdas ana sa pag kuan na pag-adlib o nindot kayo. Grabe ka kuha kayo ni Chin ng pag-adlib niya. Okay. Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Oh no, no. And I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Don't tell me 'cause it hurts. I know what you're thinking. Hindot kayo bang tanawon si Godso? Don't speak, don't speak, don't speak. Okay. I know what you're thinking, and I don't need your reasons. I know you're good, I know you're good. Sa iniging tingog ani Chargyod kanang pwede siya sa pang alternative rock bali ba ay nindot kay siya mo kuan sa iyang kanang kakuan pud mo anang sa kuan Alanis Morissette mingon ana nga murag mo kuan ba yang mo kuan iyang tingog gali o kada yung nani pwede na ang mga Alanis Morissette yung nani kay kaparparihara man na sa tuig sa paggawas pod ani nga kanta pod o nindot kayo pagay ni Charba sa ingon aning mga kantaha gyud padayon ta. I know you're real good. La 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 la. Okay. La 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 la. No, no. Don't tell them it hurts. Nambira na gud Chin no. Charming na guys Francis. Okay. Okay kayo. Grabe kayo nga. Okay. Okay. Thank you for watching, guys. Sige mga karete. Subscribe mo sa inyong channel. Live po tayo ngayon dito sa studio. Mhm. God bless everyone. I hope to see you again in our next video. Okay. Good luck. Clarin Bohol, mo ni Clarin Bohol dai. Grand Hotel Resort, Katbalugan, Samar. Sunrise Mountain, Danau Bohol. Okay, ato na pong nadungog ang grabe kanindot kay nga. Grabe kanindot karon nga perform bali nila sa kuan kanta nga kuan Don't Speak bali. O sa ang nakanta ni mao ang No Doubt bali. Kay kini nga banda sa una ni maka kuan magiguan ni kay sa ulitaw pa kuan ni. O kuan ni siya 90s o 90s ni siya nga kuan kanta. Pero
Makaingo ko ba? Kaingo ko nga. Kung ayaw mo yung paminawan pag-ayo, makaingon ka og ang nagtugtog mura ang original. Grabe ka kuha kayo eh. Sa pag-intro pa lang ganihaw, nindot ka paminawan ang gitara ni Chin. Oo, kan bugnaw kayong kuhan sa gitara gali. Nindot ka paminawan. Sunod, pagsugod ato, si Chin o si Francis. Ang Francis Beast. Nindot kayo mo ito yung pagsugod. So si Char, siya may vocals karon, wa pa to ni Sod ang sa keyboard bali. Oo. So pag kato nang nisud na tanan, sila na tanan bali ang nagkuhan. Grabe ka nindot kayo. Oo. Nindot kayo paminawon. Grabe ka maayo ang pagka-mixing sa ilang kuhan, sa ilang audio karon. Oh, nakakuhan ko grabe ka nindot yung mixing. Oo. Ato ba yung mapaminawan pa. So bahin sa pagkanta ni Char, makaingon ko nga grabe gid na si Char gyud. Ang iyang tingog, di gid ingog. Di makakuan ka ba nga sa pagkakaroon atong nakita nga pwede siya sa alternative rock bali. Oo, kani usa man ni ang kanta. Yun ani, inay pagka-rock niya. Pwede sa nga pang Alanis Morissette, yung nana, pwede na ang iyang tingog ni Char. Kung nasa kanta o kuan mo request ko sa ila na bahin sang kang kanta ni sa Alanis, pwede na nila ikon cover kay bagay kay naka-Char ng kanta. O request ako no. Oo. Ang makaingon gyud ko nga grabe ka nindot kay ilang pagka-perform karon. So bahin pud ka dudes. Grabe ka tigunog gis dudes bagsakan gyud, di ba? Oh, grabe ang bagsakan nato. Ikaw nga kuan kayo ba nga kung di magkadima o pamuna lang ng iyang drumstick bali. Makuhaan man gyud kay imo ba yung nakita ganihanga. Atong nakita ganihanga si Francis. Si Francis nagkuan sa nagsigiglingi bali sa ila sa iyang mga anak kay ang sa bagsakan man tubot pasabot sa kadabang ang timing ba. Oo. Kung kanus amo kuan kay si Francis Kimil Delani, leader of the band. Oo, di ba? Oo, grabe ka nindot kayo. Oo. Wala tayo yung kasulti pa. Grabe gid. May pagkaglobad gid ni. Oo, kamo. I-comment ninyo kung sa inyo kasulti sa atong video karon. Sige. O sa mga bago day tuudang nasaag sa atong channel karon, nya paka-subscribe, nya giganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wapakita ni. Okay? Sige. Hindi na magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Intense TV. Proud Bisaya. Peace out.